Before ta magsugod, daghan na kayo ga inbox sa ako ba na gusto magpa-shoutout. So tungod ana, naka-decide mi ni Lori na mag-shoutout mi og 5 kada video namo. So, shoutout day sa among first na top fan, si Rumer Javien ug si Jet Perez. Shoutout pod kay Maki Makas, kay Renz Dayon ug kay Almer Ondona. Daghan kay salamat sa inyong suporta. So karon na video, dili ni about sa banda. Seryoso sa ta, about ni siya sa COVID-19 pandemic. Mistorya lang ko kay ambot lang, wao kasabot. Kay base sa akong nakita sa TV, sa news, daghan na kayo na infected, millions. Nga na kagrabe. Niabot na sa Pilipinas ba? Labi na sa Mindanao. Kay taga Mindanao biya pud ko, taga City of Golden Friendship, CDOC. Nya tungod ana, daghan kay business na nagsira. So daghan pod nawadaan og trabaho. Pasmo ang mga banda dudes. Wala na tay gig. Ang keyboardista na lang ang galahutay kay mga soloist diyan na sila. Ang ako lang yung dili masabtan kay virus manggod unta ng COVID-19. Dili man na siya vitamins. Makapatay man na. Nangutana manggod kong Lori gahapon. Akong pangutana, ngano nanambok man sa pag-ayo karon. Nya iyang tubag. Tungod sa COVID, COVID, man ka ang gipasangin lang. ikaw magani, vlogger, magani ka tungod sa COVID. Atay, may tunod anay. Og nalingaw mo ani na video, please like or follow the page kanang nasa taas.